Naglupa-lupa si Manatekla, kay ginbayaan sandi ay niya. Kay diri maaram sumayaw si Chacha, kay ang sikiniya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arog na diri naretera. Mapabugi mang tanggo pa o Chacha, ba't nga ni sa disco mag-aga. Bisan diin nga suro sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Sa edad niya di kagad masugad, nga kaya pa niya ang magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakulong, bisan nataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magtaranaw, damo ang nanhimang raw. Fax na trumba salsa, mapaswing pa, katanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin nga suro sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Naglupa-lupa si Manatekla, kay ginbayaan sandi ay niya. Kay diri maaram sumayaw si Chacha, kay ang sikiniya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arog na diri naretera. Mapabugi mang tanggo pa o Chacha, ba't nga ni sa disco mag-aga. Bisan diin nga suro sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Sa edad niya di kagad masugad, kaya pa niya ang magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakulong, bisan nataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magtaranaw, damo ang nanhimang raw. Fax na trumba salsa, mapaswing pa, katanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin nga suro sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Bisan diin nga suro sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Si Mrs. Glava ang kilalado, si Mrs. Glava ang kilalado.